Bawang salot. Palit ng tent, ang kusugar, ang bagjo. Tatali kita, alam ba nagkagubit? Undan ako. Ano mo, kayo kasunod. Night, what na motor. Makita, gitgit na. Kita man. Kita mo yung gamay? Kita na sa campfire, pakita campfire. Nag-campfire ron. Campfire na murag isuot ko an. So ato, timpo na nato ro mo palit. Matag og 50. Ay. Lagi ko'y kwarta. Wa kay kwarta. Atan. Sige nandra. Lagi ko'y kwarta. Tip on to palit no. Pero hindi na ako balik-balik ako sa arang biyahe ba. Tulo. Tulo. Pag-ayos, kaning ayos ang problema kami ice box. Di naman kaya pwede rin balik. Di na punta ka balik-balik pud. Last day na guys, pwede na mag-inom. Mga kadalot. Pwede. Ano to, mamalit ha. Mamalit na meron. Masa patanduay kay daghan ba? Kau ba ito si Papa Joshua de karon? Griha. Sumanamong jam guys. Nice. Manginom na mi guys. Nice. Last night tagay. Magpa-relax ba? Ito ako. Ikaw rap, astilan. Design. Di ara kwarta nga nalikom palit non. Rarara, asa ta pa dong? Asa ta pa dong? Uy. Banday, Tagay, tagay. tagay na. Palit ang non. Tara, tanawan sana. Wow, usual suspect oh. Yo, kapan na to si Kianex. Ah, shata na ba ta? Yo. Ano yan ko guys? Yat! Kianex. Al-Kyokyo na oh. Al-Kyokyo na. Al-Kyokyo. Dahil ko music Kimi. Yo, YBPLNT, last day. Wali na meron. Kaban ka pa na si Kiana Beat. Ano to? Pagkara ako, gabi erang buga na. Asa mo pusulo na sa Buga oh. Inay Peace out, peace out. So, So may umita pre? Look up. Iwan sila day. Iwan sila pre. Look up agad ay. Ay sintas na yun sa hilas ay. Ayaw ko talaga. Side. Ano na ulig boys oh. Tagan lang mga bitbit. salo ro pisto na. Wis na tugon, katugon pa siguro balik, tugon balik kini guli ay. Eh na peace sign. Di na ko kailangan mo tug balik. Naman. Ano oras ko ba? So tapa di ka na largo. Lagi. Yeah. Sira si Dara magbaso lang yung isang gibuhat. Wa lang ini. Ano na mag-imura ng bag? Sakit ah, kay ginami. Kawan na. Yan na, badal laptop ko tumali. Sahang sa bakon eh? Sige lang ako smoke, sige lang ako dope Make money para dili ko ma-broke Sige lang ako smoke, sige lang ako dope Make money para dili ko ma-broke